Maria, Nanagang sa mundo, sa kalusan din. Naglipad kami ng Amahan, naglaing kami sa iyong anak. Dilito mo sa iyong tuman, upang mananabahan. Sulod din niya itong Santos nga Misa. Iapil nato sa atong pag-ampo ang atong mga kaigsuunan nga miuna na kanato. Sila Emiliano, Ninita, Adelino, Luloy, Jerry, Toribia, Nestor, Fermina, Candelaria, Satolina, Mary, Joviniana, Chernamay, Joey, Apolinaria, Gracelyn, Flordeliza, Rodolfo, Catalino, Rita, Emilda Felix Sr., Guadalupe, Maximo, Aileen, Gary, Tezi, Visitacio, Florencia, Inza, Narcisa, Maria Daisy May, Christine, Gary, Nardine, Lorenzo, Bonifacio, Consolara, Eugenio, Iska, Leonito, Valentina, Rustica, Matilde, Sibidio, Istorniga, Cesario, Rufina, Cosme, Viviano, Maria, Aquilino Sr., Francisco, Aguida, Antonia, Hermogenes, Cornelio, Maria, Eva, Martina, Rogelio, Biding, Tony, o Midel. Mahulay nga dayon ni hatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios, mukahulay unta sa dayon. Usab, iapil nato sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsuunan nga nagmapasalamaton karon. Sila Lamion family, Mr. and Mrs. Ryan Yikik, Mr. and Mrs. Noel Piquero, Mr. and Mrs. Rodrigo Galorpots Sr., Mr. and Mrs. Ninita Somo, Mrs. Eliza Kirang, Mrs. Emilia Valyar, Perdigon family, Mrs. Josephine Galindo, Mr. and Mrs. Romeo Trinquite, Mr. and Mrs. Raul Bona, Mr. Roberto Dizon, Miss Bing Icobin, Mr. Cipriano Icobin, Mr. and Mrs. Johnny Gantuangco, Mr. Lady Mira, Mrs. Vicky Lanias, Lucido family, Rozon family, Manilo family, Mrs. Hilda Alfos, Alanalo family, Cal family, Mrs. Felisa Amba, o si Mrs. Carmelita Amba. Padalingan ta kamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, karong adlaw mao ang pista sa butuan St. Joseph the husband na. Agay pagsaulog niini duyog sa kasaulugan sa butuan atong pangayoon sa Ginoo ang intercession ni St. Joseph nga kanunay magauban unta kanato. Ug karon nga maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga Misa. Ato karon hinusulan ang atong mga kalapasan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinungsulon.
Ginoo, maluoy ka kanamo. Maluoy ka, Ikaw nga mianhin aron pagkawag sa mga makasasala. O Kristo, maluoy ka kanamo. O Kristo, maluoy ka, Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangama, alang ka na mo, Ginoo, maluoy ka kanamo. maluoy ka, Kaluyan ng takita sa Diyos nga makarugahom sa tanan pasaylo ng atong mga sala. Dadunong takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, magsadyaw ta kanunay ang imong katawan tapos mabago ang kabatanon sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagog nga mga anak. Magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw uban sa paglaom sa dili kaduwa-duaan nga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila ug gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel ug gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardiya ngadto sa kinasuukang lawak ug gilugpitan sa giakop nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdaig ngadto sa Dios. Ug namatay kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel ug nangaabli ang tanang putahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga putahan, gipakaingon niya ng layas ang tanang preso. Busa, gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, ani ara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya, misulod siya nga nagdagan ug miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya sila gipagawas niya ug gipangutana, Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?
sila mitubag. Tuo sa Ginoong Hesus, ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay, giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad, ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay, kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong tungkamong nagtubos ka nako o Ginoo. O Diyos. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibok mong kasing-kasing. Kay mong ginungog ang mga pulong sa akong bahay. Sa tubangan sa manghil, awitan ko ang imong kadayganan. Magasimba ko dito sa imong balang templo, o pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong kamus O Ginoo. Tungod sa imong kaluoy o sa imong kamatuoran, imong gihimong dakong labaw sa tanang mga butang, ang imong ngalan o ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalihugan mo ako. Imong akong gilikon, sulod sa akong kaugalingon. Ang iyong tungkamon nagtubos ka nako, O Ginoo. Ang imong tungkamon nagtubos ka nako. Ang Ginoo maghingpit sayang imo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagahalungtad sa kahanturan, ayaw pabiyay ang buhat sa imong mga kamot. Ang iyong tungkamon nagtubos ka nako, O Ginoo. Ang imong tungkamon nagtubos ka nako, O Ginoo. Hallelujah.
Ginoo mana kaninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ug karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asan ako paingon. Ug karon sa nagisultihan ko na kamo, nasubo kamo, apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili mo ani kaninyo ang maglalaban. Apan kung ubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Ug inig abot niya, iyang pailon ang mga tao sa kalibutan may tungod sa ilang sala, ug sa pagkamataro, ug sa silot sa Dios. Pailon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako, ug pailon sila unsay matarong, kay moadto man ako sa amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailon sa silot, kay ang nagmando ni kalibutana, gisilutan ko naman. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Kung nakabantay kita sa atong mga Ebanghelyo sa pipila ka mga adlaw, nagisgot may tungod sa umaabot nga muhulip sa dapit ni Kristo. Kini mao ang Paraklito. Kini mao ang malaang Espiritu Santo. Kini ang Espiritu sa Dios, Espiritu ni Kristo nga ilang gihatag kanato sa amahan ug sa anak aron magagiya ug magtudlo kanato sa pagtulun-an ni Kristo nga mapadayon hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Apan bugat-bugat gamay diri sa plus part ngayon, gisilutan na ang nagdumala sa kalibutan. Nga diin, maoy nakapahilayo sa mga tao. Ngadto sa Diyos. Punto, ng Espiritu sa Diyos. Kung atang hatagag lunak sa tagsatag sa kakasing-kasing, kining Espiritu magagiya ka na to. Balik sa sabakan, samahan. Mausap kini, ang atong pagsaulong sa kapistahan sa atong patron sa diocese, St. Joseph, the husband of Mary. Anak kanunay siya nga gitawag protector. No? Apan ang naghatag usab og mensahe kaniya ang Espiritu sa Dios. Jose, tao nga mataro, ayaw niya si Maria. Kay nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Pagkanindot ng mensahe, ug kita usab nakadawat na sa presensya sa Espiritu Santo. Busa, dili gayon unta kita magpahilayo sa Diyos. Kung mamati kita sa mando, sa Paraklito. Giandam na kita sa mga Ebanghelyo. Aron sa pag-abot sa Pentecostes, andam na kita. Mupukaw sa balang Espiritu nga anaa sa tag-sa kanato. Pero kagahapon nag-uul ko nga daghan ko yung mga text. Talagsa naman kumambli sa akong cellphone. Pero na'y nag-text pa din. Di ka mamista din sa ano, sa butuan. Mitubag ko nga. Quarantine, pamanta. Tubag po tao. Asa'y quarantine nga, aram namang daghan ng tao sa butuan. Yan isumpay pa yun. Naunsa naman tang Katoliko pa din. Di ako nag-uol na pita. Giablihan na ang mga mall, department store, mga tindahan, ug namaligya nagalig sugod ug mga gidaldili kani adto pero naanay pasapasa kay nangahubog naman ang sulingan. Anong di man ablihan ang simbahan? Giuhaw ang tao ug bino ug nangahubog. Giuhaw ang tao ug sugal mao nagsabog. Tago-tago lang. Wala na bugatan pa mo niya. Gigutom ang tao, nangadtumi sa Jollibee, nangadtumi sa McDonald's, ug naglinya taas kayo namalit, ug namalit ug mga palaliton pa din. Kay nakabunos doon. So nakabunos ko nakadungog, barato niya. Barato po. Kami nga gigutom sa Espiritu, wala noon may kakalawat pa din. Bukat siya,
Namayong ko, ampo na unta ang Diyos. Mga panalangin aron ang tanang simbahan sa kalibutan, pag-aablihan ang itugod na sa mga autoridad na nagkupot ni. Thanks pa din siya. Namang galit ko na pare pa din, nagmisa. Naas parkinganan. Napay mga pare na nagpakumpisa. Naas dalan. Dini pa din. Mangumpisa din. Wag man lagi. Tubag po. Itugod na ang anointing. Itugod na ang kasal. Pero dili pa naghanay maninay bisita. Itugod na ang misa. O gitugod na ang pipila ka sakramento, pag-blessing sa patay. Pero dili pa daghanay gihapon. Apan pa din ang tubag Panginoon, suko. Ako naman dili kasabaan. Kalawat among ikinahanglan. Kaysa tagaan mig 25 ka kilos nga bugas. Nga di makatumbas sa hostis. Asa ka na? Ampo insuon, nakarong Domingo, basta hindi ay kaluyan kami sa Jose. May pista, ugmul ka sa ako. Kaya maanto ko sa akong uma. Sibat-sibat na pare, tubag ko. Hindi man sa'yo. Pero, kung atong tanaw, doon na'y punto. Ang gahon sa Diyos, ibalo ko, magalayog ka na ito. Basta magsampil dito sa Espiritu. Kaya nasayo ng Diyos na kining atong kasinatian ng pagdimigo kuntulado niya itagaan ng kasinatian aron makatpunta sampit sa Diyos, sampit ni Kristo o ang lapdan sa Espiritu Santo magagiya ang taka natin hinaoto karon natin padayan ang atong pag-ampo ngayon kita Ginoong Hesus kaluy kami alang sa atong santos kasimbahan mapadayonon sa pag-ampog sakripisyo nga unta ang Diyos kanunay magagiya kanato o mo-intervene ini atong kasinatian o hatagan kita sa grasya nga atong kinahanglan mag-ampog kita sa Ginoo sa namunuan sa atong paggoberno nga ang kahuaw sa espirituhan nabati na sa katawhan inautunda kita tugutan nga magka-ambitay diha sa pulong sa Diyos kung sa santos nga misa sa pipila ka adlaw karon nahatagan ang tagkatag panugod niini mag-ampo kita sa Ginoo sa atong mga kaigsuonan nga atong gisaaran ni ampo nga atong bon nga mga pag-ampo nga personal at ipadagan ngadto kang Kristo nga dunggon unta kita mag-ampo kita sa Ginoo mga kaigsuonan nato nga nangamatay hinaot unta kaluyan sa Diyos o paambiton sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kinintanan natong gipangay pasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Kinabuhi ko bang kanimo Ginoo mauyon pinilunggan sa salamat Ginoo may bugmaong Ginoo pagbalik kami mo salamat Ginoo mahigugmaong Ginoo ibalay ko pagbalik kami
igsuon pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inong ang sakripisyo kasi mo makamot, alang sa pagdayag pagmaya sa ngalan. Alaw usab sa itong poslanan, ustad ibog ng santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimuntang tinugdan sa among kalipay nga tunhay, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga man, Dios nga tunay ug magagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud dining mahimayawong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhurong sa paghalad sa iyong kaugalingong tungod ka namo, ug diha sa iyong atubangan, na nalipod ka namo sa walay hulong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad, nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi, bisan di patay. O busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hulong nga pag-awit. Santos, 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 Diyos sa kagaruman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Osana, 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 sa kaitasan. Tayo lang nagani sa ngalan sa Ginoo. Osana, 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 sa kaitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alam ka na mo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga hinuon-an. O nawata kininiw nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alam kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo parusa, mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o dawat kini o Panginoon kamo nga tanang gikanini kay kini mao ang kali sa akong dugo sa pag-utunhay nga kasabutan ang dugo ngayong lalang kaninyo o alam sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron pagandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon o pagkabanhaw sa imong pagbalikan sa kahangturan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ang kayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Kay buwag na kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan ng mga mahigpit kami dyan sa gugma. Uban ni Francesco nga among Papa. Kusmi gamyan nga among obispo sa tanang mga kaparian sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Pinumdumi sa mga among maigsuon nga nangamatay. Malaw mong mabanhaw sila ang tanan nangamatay di sa kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sakay sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Marianan nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang banaban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kinila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga mayaman, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon mong ngalan, umabot ka namo imong harian, matuman imong pagbuot dihi sa yuta nimo sa langit. Ang kalorong namo sa matagal na ihatag marakalamo karawdawa, pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa sala kanamo. Uduli mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa karawtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming lubwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayos na ning kasama. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
kay mamarang harian, gahong, ugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ipiling ko kaninyo, ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong katawhan. Ug sibo sa imong kabuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Panausab kanina. Karon ipakita ta ang paginig sunay. Kalinaw. Cordero sa Diyos nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag kanamo ang kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngayon mo kalawat kanino. Apan ipumulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas dugo ni Kristo, magampinunta ka nato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
magampo kita. O Ginoo, dunggang among mga pag-ampo, kining santos nga Eukaristiya sa among kaluwasan, makatapang unta ka namo ining kinabuhian, ug makapadagag ka namo sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo managan niyo. Anaw sa kanimo. Huwag manalangin kaninyo ang makagagahong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santos nga Misa, dadalhin niyo kanunay ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia. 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 Buntag. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalangman. Aga ka kaming